ana. Ayaw ng pampers. Na. Na, katong kuanan, kalsunisan ha. Katong kuanan, kalsunis. Til. Til. Yes, ano ba? Nakay mo ka ng haburon. Iritsa. Matulog na ka? Istirahat na isa ta. Istirahat na isa ta. Istirahat na isa ta. Ngayon na ka matulog ba? Istorya isa ta. Bakon ka? Sige ka mag-istirahat na ita. Sanding lang. Isa ta matulog kay sayo pa man. Isa mga anak ka imong gimingaw ka sa imong anak? Mingaw ka? Sa ganito padulugon nimo kanina? Ha? Yung ka ganina na imong padulugon kun sa ganito? Yang sa man. Okay na ka maligo tag mapuhon? Ha? Matulog ka. Di ka magsigig bakon karo makatulog ra ka. Ay, anang kamot. Mag-istirahanay sa ta. Oy. Di pa man ka katulugon? Di pa ka katulugon? Di pa ka katulugon? Ha? Sama, mainom ka o Milo? Ari John, katawig Milo John. Ay mainom siya. Ika may kaning gikaon karon.